iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-ura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Awang kalit madmadlaw mo iti manugang tabakat. At nga raw, saan ba't asikot akas tiyay? Idagas na kat kaslawan mat iti anak ta. Saan ko nga ambo lakay? Kan iti naminsan na siya tinagilukat iti ridaw. Nalangab ko nga gat anak. Lakay no mga ta. Among ba ti trabaho nan kaswildar iti kumpanya nga ayan na. Saan matakas jay iti nabit dabay kan nila? Di nala siguro maliklikat, ha? Saan ko nga mo yung kasaritam tuman ti anak mo? Nanya ko ba ti damagat kan kwa na? Nuabay, kasgemot tan dyan. Hala, kasaritak to, lakay. Ibaga na nga ta, no da parikot na. Nadlaw ko hindi. Si Ivo nagpaskay na ilakit. Oray di masikog bailaan. Rinabi amala daw asumangbat kan nakainom ni Jan. Dayta nga min, di madmadlaw may kantatang mo, anak. May ano natananang. Di damat ngamin maliwain ti agitong no kasdi ka nung agritiratan iti malam ka dati kakadwana. Nasaya at lang ano kasta. Amo yung mo ti trabaho na. Wilder iti dayja kumpanya. Saan mi abaliklikan ti agatap iti madia? Ngamin ka saan mo't akas dya iti ni Chan. Saan kayo magdana kanang panunot iti madi, nanang? Nasingkot ti asawak. No atapan yung nga damadingar aramidan na. Makunak, asaan namot nga ta ang maaramin? Ayan, gusto nga Pagsandagan mo niya nga sa ubing ng sangit sika. Ah? Para ka makaturong. Ayan niya nga ruti mabalin ko. Agsakit-sakit siya na. Wisit kasi. Kasama ka makaturong na tao. Yung damat makarangan. Sublatan man kit di nga upahan na. Kanya. Tumbang pa ila kanya. Kita kanat mabalin ko ay agas kong pana at atlong sardengan. Hindi na kumanira-marama na ila. Umarawak malangan. Angkat, sa dino di ba panamon? Inak makiturong ka na nanang. Anya, imbis sa kaduan na kamangkita di anak ka. Magkatid ka mangkita di gatang. Uno, ipadalangan ni doktor. Pagala ako may tikwarta. Sa anak pa nagsuldo. Limone ka. Ano nga tati ibagat ti kaayan ayat ko. Hello, honey. Nakaawag ka man? Honey, kaano tangag kita? At naparikot ko. Sika man. Makaumay ka ka di boarding house ko. Sige. Uray na. Agtarusa kong dita. Inton ag-ofak diti work ko. Okay, bye. Bye. Yes. Agranek kami manan kay Monica. Anya nga tati ko na nakaparikot na. Yes, my dear. Saan ka madanagan? At dantunin madamdama. Okay. Sige, bye. Nagbaglaan. Tatan siya. Ay, nako. Anya laki din nagiti lalaki. Adi map-map na kadagiti asawa ta. Pinarbangon mo mo tanti naglaba. Ela, anak. Wala na. Di ba iso trabaho yun kan pakariribukan niya yung madamdama. Anak.
Dagiti lang ang matbado ni Junior kan bado may kan dyan. Ela, saan asimbangpat ni dyan? Saan ka day? Awan nagnadlaw may kan tatang mo asimbangpat alogan ni dirabe. Kayat nasawan, saan asimbangpat ni dyan? Oo, nanang, saan asimbangpat? Madiday to yan, anak ko. Rumbang nga agawit. Kaada kayo, iti anak mo asangputan na. Saan ka na dino sa dino laditan ti pagturturugan wano sumangsangputan na? Nana, may anyo. Lumagasak to ayan da tatang. Rumbang laang ama amuam. No sa dino amat maturog ti asawam no kasta di sumangpet dito balay. Nang. Madanagan akmat no saan na sumangpet. Saan lang nga itaan na pasapak da ito eh. Dandani ka na yun na di sumangpet. Narod na. O sige, da kayo pa ilang timang bantay iti anak ko. Kunak no sino itayin ti masabat ko, si kamad gamay la. Juan Cardo, Papanam? Oh, nagsapak ka na sumbrag iti trabaho. saan nagpesumrat kiti trabaho? Oh, papanam nga rod. Iti ayan nakatugangak man? Kasta ka di? Juan, Ni pare dyan nakarubatan? unday tang roti gagara kaya diyan nakatugangak. Damaga kami dyan tinagturugan na. Anya? Kaya't mo asawan, saan nasimbang ni pare dyan, hindi malayo, hindi rabi? Saan nga, Rod? Patay. Ah? Ay, sus, kahit ko asawan, sa dino nga ron tinagturugan na, hindi rabi. Nukas jay asaan na sumangpet, ibaga na maturog iti balay da katugangak. Kasta ka di? Sige, Cardo panahon ka pa dito eh. Mapanat man iti balay da katugangak. Sige. Di man ngaila. Namu nalakuma. Dayta ti imbaga ti anak mo. Saan ka lumot anap-napan itjay? Saan na naturog ni dyan iti balay da balayan? Ada ka sa tuyang makat. Nas ka na makasaritak ba't niya balayan. May papan iti daytoy. Kulas lakay. Kinasaritak lang arudan. Sa latadimngag. Nasa pa ba't asimbang pati di na minsan? Wan. Gumusan man na nasimbang pati di rabe. San ka de? Wan nga raw. Saan po na magustuhan daytoy? Kasaritak niya balayan. Kinukas to'y madlaan. Mabanlag na udin ni Jai. Kutpulusan na sana sumangpad dito itamang ano ba, dapit ko ba eh. At dapat tayo nga ibagpagabon kulas. Kaya't mo ti mabalod numalaw anam. Iso nga ron, ngayon nagkasarita ni Abalayan. Tapno mabagbagan na ti anak na. Uno muna ti mabaspasama. Agyaman na, tanasapa ka si Mangpet. Kan saan ka na Bartek? Apay, kaslan na pati gunay ti bagam, tas seryoso ka. Kahit ko lang nga mamuntipod no. Kat iso ko matiba ka. Anya na ita? Diyak kayat, ano mabalin? Kat ulbudan na. Amang ano maiwas ti pasensya ka. Anya't sasaw. Nagadupal apal palikaw mo. Ibagamon. Sa din no ti pagturturugan no di ka sumangpat ito'y balay. Kasi di na minsan arabi eh. Saan ka din imbagakin ka, anaturog ak ijayan da tatang? Ulbod! Anya't sasaw. Siya, ulbod? Naturog ak ijay ko naklangarunan. Saan ka kadi amamat kanya? No kasta? Ni tatang mo ti ulbod? Anya? O yela ha? Saan mo pagsawan iti kasta ni tatang? Amangan numarabas ka? Sige! Padasang timang kabil ka tiyak. Nagtup-tupulak lang ka dagiter aramidam. Ngam oras akin nabil nak. Diyak lang mo nga niya't mapas. Nakarit ka. Tanda kay tibalay dagiti naganakin ka. Napaglan kang ulbod dyan. Saan mo nga mo? No apa yan nagbalbaliw ka? Imbaga kanyak ni tatang, anabayag ka nun asaan ka napan ijay balayda. Ha? Kan uray iti na minsan, saan ka naturog ijay? Ela, No kasta? Sa dinot nagturturugan. Iti ka di ayan ti babaen. Sugbadan na! di nakbukawan natin eh. Kaganda ka. Diswag siya na ko na makita birukam. Tatang, Awaran ka di bain. Inasawam ka di tanak ko. Tapno pagsagabaam lang. Pumanaw kan. Sakpay ngagsikngat di parang kita ka.
panaw. Madanagan at nanang. Ang mga nadangag pa so ni Jan, kat anya pa ti mapasama kadatwada kang tatang. Si Muro takmat lang ma. Ay saanan, at dapat ijay di abalayan. Saya at kitday, tapno maabuan ni abalayan, ter aramidan ti anak na. Jak amo no apay kas jematan ni Jan. Naglakang akpud-pudot tin awanan ang anusan na kanyak. Ay, hanya nga ron kay Lucas Giant. Awan maaramidan tayo. No ibaganan ako matiga po na. Iti kas takat maator no anyat nagkurangak, uno nagbasulak. Panagkunak at awan nagkurangam anak ko. Awan basol mo. Ngamkit di, kas iti atap ni tatang mo, ang mga noda sa bali ang paglulukwandan. Anya? Sana balay, no bilang tapon no dayta, anya di ba kudam? Makadanda ka latakan kwa na? Oh, jak amo nanang. Mariribo ka na. Na kayo? Juan, siyak nga rod. Sinurot da kalitak no ituloy da kasermonan kan pagsaritaan iti sana malamlamot kaso. Kaya't ko kasarita ni abalayan. Anya? Kaya't ko amamuan na ti aramidang mapanang paspasakit iti anak ko. Kat no di kay matlangan makapagkinawatan, kan kasya iti aramidang iti anak ko, agsina kayo langan. Tinagibi mi iti pamatag nila. Arig na tinapaya may akas laitlog. Kalbasan na kasta ti aramidang gangwana, saan na mabalin? Kastagayan, kaya siya makasama. Wan, takasi di kunak. Saan may akayat akal baryo tilak amon na itidin na. Tikaskin ka nga wan sir-sirbi na. Agyaman ang tandakan lakay. Hukat, nagsarita kayo kan abalayan. Saan? Kinalaing alalaki di nakasarita. Lukas na, aday jay. Wan, nung agsubliak to. Masapol amabuan ni abalayan daytoy. Nusahan nakla nakapagtepul itay. Nagsasawak man kuman. Ang barbang kalakay. Ang mga noya ti mapasamakan ka. Sinungbasumbatan nakit din. Talaga abastos. Anya? Napukawan ti panagraam na kadataw. Kaday ta tinagluksawak launay kenkwana. Nung naglawag timbagan ni Katugangak, nabayak ka nun asana nag-awawid ni Jan ni Jay. Kansan anat naturog. Iso ti patsyak nanang, tata. Uray na kami kan tatang mo. Patsin may di abalayan. No napan man ni Jay. San ko nga mo, no maturog ni Jay. Tata, Mapanak to agdamag ka ni Karto. Uray kan Karto ba na Jay? tata. Mamuan mo lagi po no. Ura sa nakasaridak ni abalayan. Dapat siya ka di nakaluban ti mading aramid tilanggong nga anak na. Oy, ada ka mo ni ka? Ni ka di dyan, di ka garam? Juan, ada ka din? Saan nga minaturog iti boarding house ko iti rabi? Anyat kino na. Kahit mo sa kon maturog ni dyan ni Jay. Juan mat. Patay. Oh, apay mat. Amom ka di nga da asawa kan pamilya ni dyan. Amok. Matsagayan. Nga hampay at ino to pampay lang. So what? Na, Imbaga na di na ay ayat iti asawa na. Napilpilitan lang anang ikasarkan kwa na tamasikog idin. anya? Kat ko na. Nakasagana amang kabalay kanya oras akayat ko kan apaen ni bakit na. Anya? Well, Kasta ka di? Ay, Ate Cardo, sino ka diti napinpintas kada kami iti asawa na? Ibagam ko matipod no? anya? No kayat mo. No adalakit di datong mo. Mabaling nga isinak ni Jan. Kat datamat ti agayan ay ha. Anya?
May anak pa mo lagat ka, Cardo. Sa anak ka di atay? Ha? Pilya na ya, Monica. Mukasta. Nalawag ako kwartaan na lang ni pari dyan. Saan ka taga mo ni dyan, Leta? Anya nga tanong ko sa ritak ni dyan. Kaasi matigayim po nagbana ka nakakaasi. Padasip ka sa rita. Sabay lang ko ma. Tan sa bali, ipagawatan na. Nagyama nagtarakita ta pa, Ricardo. Anday bagakin ka. Ora siyang. Kahit ka mata ka sa rita. Ngawin ka. Masya na kita asawa. Anya? Naglawagan na luklukan. Saan ka kadi amasyang kingwana? Iti anak yun. Ha? Inaklon ni Monica nga da relasyon nyo. Kanayon ka pa'y ka mamaturog iti boarding house na. Anya? Naitikat palagi plaan kas may sa agayim. Kat saan mo kumangikan iti sa bali aka ipapanan. Masyanak lang iti asawan. Masyan no korsonadam ni Ella. Anya? Ibagam lang, no korsonadam. Tay pabusoy ka ng kenkwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ming almanan tinaginawa biyag? Puno may maysa, iba nga tayo. Ng saan ming ipababaklay ka na kayo ti amin na magastos para iti panagbiag tayo. Awan mo't parikot kanyak tatang. Awan ibagbagak akasta. Agpaiso nga mabay nga ron. Apay nga ipababaklay mo ti amin iti asawam. Ha? Sana pare ko, nagurunong ka para ti pamilyam. Ngam numamuak nga dakalukwam. Iso amabaybay am ti pagreb nga may ti pamilya. Ladingitag diyan. Kaya-kayat ko pa'y ngagsina kayo. Takabalan mi abyagan dagi-dagi na. Tatang. Saan mo kumapagarupan? Napanakibiyang ka na kayo, tabiyag yun na ita. Nga makita mi kami na sa balin ti iwas mo, Barok. Ala, dahil lang di makunak, katsapay lang ko ba, tasan amadi tinagawadam. Sa anak to lang at makapagtepal. Mabisnog ko na dyan kaya man nakibiyang. Oh, agpupungtot ka si Mangbad pare dyan. Sino di ka pungtot mo aya? Anda ka di bidot, nagiti ka kadwa? Di man nakibiyang akatugangak. Ha? Tapay. Bibiyangan na kamikit din ka ni Ella. Porque nabaybay akang ti pagrebe nga kadagiti aginat. Anyat namkwatan na nang ibagay ti kasta pare. Gapo iti impulong kinalay nga anak da. Anya? Porque sa anak kano namang mangted iti sweldok ken ko na. Yung pudno ka di? Anya ko man pud no. Agamot sweldo na. San ka agumuray ti bagaking ka? Anya reta. San na pa nagibiyang san mo da husto? Di saan mo apanang tadi ti sweldom? Nang runa no pulos ngawan ninyaw awat mo pare. Rebeng na lang matamang ted ka. Nang runa katagat gatas pa iti anak yun. Anya, kasano adi ka pa'y nagsweldo ako nam? Kat makabulan ton adi ka nang yawat iti sweldong. Amok mo't alinawas ng sweldo ka. Nakadulakit din sa umayaw. Buisit. Jan! Mabit lang! Jan! Kasarita ka pa'y! Ay, nagdakasan ti aramid na. Mabayakas tamat ng ti asawag. Anya, nagkurangakan ko na. Tayta, nagsarding mutlangan at nagsangit ka nakaturugan ti anak mo, Ila. Wan nga rot na nang. Ay, nalamisan ti tiyan na. Ay, paglakit din tadalatala natin yaw nga idudulin ka.
Naibos mo't nga minun tayo, apros ko iti tiyan na, iti mo malam. Uray nila na laang tinyog ha? Malabay ang tagsinglagak duman. Sige man nga rod, nanang. Adan samot ka ni dyan itay. Nagagkuti kasla panagpungkaw na. Wen, nakaluksaw. Tasaan ka no makaturog apay ti sangit ni Junior. Kahit napanan na nga rodan. Napanidyayan na katugangak Ay na, puaya. Anya ba nang tinagluksawan na? Dayjay nga rod, maring-ring iti panagsangsangit ni Junior. San mo't asigod akasta? Isupay ti mangumbado ko Diyak man amo nanang. Nabandog nga Ala, may anyon. Diyak kaya't nga agapa kami. Kanya ko ng bakat. Napanagbiro kiti pagtrabahuan di anak mo. Iswasi ka ba lang ti mga awir iti apo ko ta. Wala kay. Ay, agbirok man kaya man diti sa bali at trabaho na. Ang mag-uray ka. Double trabaho rin dyan. Kaya't natalo at ilungan si asawa na. At na makaulog ka. Ay, unay kat daitan nga agawa na. Bay ang katilatan kulas. Uray kat awan mo't lang ti ar-aramida. Wala nga ma. Unak mo't abay amon. Kanya nga ron ngay. Ay, isupay lati ko nakidikat. Masapol, akitaan na na yung bag, ti pakiasawaan na. Awan mo't makunam kan dyan. Hindi ang gamita, awanan, nagbalbaliwan. Ay, sa bagay. Nadlaw kumatkit di dayta. Yam kaglang, sa balik di, masumog na. Anya? Saan kumatkit di, ngay bagbaga, nga damadin nga aramidon na. Madlaw ka na kita aramidon na. Awan pa'y nasayatan, na panagsalita na nga gasawa. Kulas. Saan ko lang nga kaya ti makibiyang? Ngam no agtultuloy akasta. Sa nababalin, adi ornosin ti parikod na, no addaman. Karbengan da pa'y lang ti makibiyang kadakwada. Agyaman ka, tasimang putak pa. Anya dayto na pa nagsasaom dyan. Kuno man. Agyaman ka, tasimang putak pa. Ngunong sangputan kayo pa. Anya ti kayat mo asawan. Ada planom asanin amang sangpot kada kami, kasta? No maumaak. Kasta, ti mapasamak. Apay. Anyat ar-aramidag apaka umaam ko ma. Anya ayat nakurangakan ka dyan. Damagan pa lang. Wala, inkakatagidasaran tamangan tayo. Mabisina. Anya kat, ay agure ka Saan kami pa nakaluto? Agrut-luto pa lang ni nanang. Anya? Anyan, inararamid mo tas saan ka nakaluto? Bali ka sang sangpot ko pa lang. Sa sinukatakan, pinadedik pa ni Junior. Anya? Nalada ko may nagawid. Taadot inaramid ko. Adot nagsangpot a parcel. Nagado apambara. Amang ano sa balikit din tiyar aramidam. Anya sa bali. Anya tiyamok. Gusto dito na pa nagsasaom. Makapa-stress ka. Inkakit kitaanan na nakaluto ni nanang ka muna. Kanamangan mo suit ko na. Sanad. Anya? Ayun kaya. Nagsweldo kan. Anya ko man, nagsweldo ako. Siyempre. Magdad ka kumamot ay ti maigatang iti gatas ti anak mo. Anya? Katisweldo marot ko ma. Amumat nga do ti kasapulan dito'y balay. Manungot sa sweldo kon. Ti sweldo nga ay mangyawat ka mat Adula amin. Umanawak malangan. Unak na mabisin ka. Mabisinak nga rin. Isa ama pa naklangin mga nikirwara. Anya? Sana yaga day tayo di dyan. Bangan tayo kuman. Mangan tayo latan nanang. Napanan nangan itirwar. Saan na nakaura? Iso abaybayan niyo. Ay, sorry Sana ka nakaluto at agos itay. Ta nagpaloko man ti anak mo. Awan mo't nga ron ni tatang mo amang sublat kanya. Anya nga ron nga no saan ang nakauray. Nag-require kami manan Tadamdamagag ti sweldo na. Ta makabulan to nga awan inyawat na kanyak. Awan ka no. Kasta? Hala, mga no ibaganak iti adadagsan kami kan tatang mo. Anya adadagsan?
Libre ka may itibagas, dapo kada kayo. Dan agat-gatang kayo mat itidad dumaa ka sa pulan dito'y balay. Apay mo tanakas jay ni Jan ikan. Dahil tangaro ti Jack amo na nang. Hala, mangan tayo kiti. Ayaban yun ni tatang. Muray ta nakaturog mat ni Junior, iti nakadede. Ay, panawon san. Tapno ka sa ritak ni Diyan. Tatang, Saan may nabagustuhan ka nanang mo, ti mapaspasama ka na kayaw. may anda kami kumapailaang amang risuti ti daytoy, tatang. No saan namang bangda na disweldo na. Ay ka, dakil nga ro din ati ornong na. Jack lang mo ah. Ure ka sa nwarigat mede ka nanang mo. Ngaging gayta. Pulos, asan miya nagapaan, ti may babani ti kwarta ta malas na ita. Tatang, No saan naman lang nga maagam ti pagrebengan na nga ama ti pamilya na. Nasaysaya at langan ngagsina kayaw. anya? Ni, saan ta nalakati kasta, tatang? Ay, ilanak ko. Amo may. Madlaw may amasagsakitan ka. Ngumsan mo lang ipadbadlaw ka na kami kung nanang mo. Saan nga, tatang? Ay, anak. Saan kumada kami ti pagilimedam? Hindi mo kaluban ti mading aramid ti asawam. Anya? Saan ko namanusan ti kastoy a sitwasyon yaw? Saan may kaya at ngagsagaba ka? Gapulangit ti aramid ti awanan bae na lalaki. Sorry, nadisturbo kayo iti panag-welding niyo, sir. Eh, awan anyaman na ading nang rono siksi akaskin ka. Alian? Rabak ko lang. Anya ka diti may paay ko. Imbaga tinagdamaga ka kadwayo. Dito'y ka na ti pagdamaga. Da kayo timbagada. Ah, kasta ka di. Anya da yaya. Nakita yung ka din ni Jan? Ni pare yan di kasapulan. Owan manong. Index na kanya nga umayag ka na dito eh. Taawan time ni nga agkita ita. Ah, kasta ka di. Oh, da yaman ni pare yan. Iso di nakatalikon. Tadi bagbagan iti may sa wilder mi. Agyaman ak manong. Panawan kayo kay dito eh. Ading, anya tinagan mo? Monica, manong. Ah, siksi. Napo daw kan nasipukal ti pamagina. Nagpahig pa ti barokong na. Kan blantipok na. Isun sa maday ta tinabagadag iti kakadwag. At chicks ni pare dyan. Awan mo't nga taong ti may bagam kanyak, Monica, ani. Owan man. Sige, sana kung nagbayan. Ang mga numadisturbo ka. Okay lang. Siyak man ti supervisor na dito, eh. Okay. Tsak naklaan ang madamdaman o that time mukin free ka. Okay. Sige, agyaman na dito ya. Oh, I love you. love you too. Naganat ka, ha? Thank you. Oh, nagkasata ka talaga. Saan nga loko-loko ni Ella? Kapanawak kat ikabalay ko ni Monica. Oh, nabit ka mat, Monica. Wan sir, adalangin nalakan dyan. Nagkasa din ni pare dyan. Tadda girlfriend akaskin ka, kapusaksak, ating Monica. Really? Napintasan ka di, sir? Ah, uwan. Ado ti atiwam nga artista, iti kinapintas. Wow! Sana all! Thank you, sir. Sige, mapanak pay. Bye! Bye. Oh, anyan akin ni kinina. So, asahan ako na mas daw. No pagmamauyungan ni pare yan. Ay, agyaman ak na sa bakasim mang badada. Kanasan kan sana kainom diyan. Apay ka di, tatang? Dalang na bata ngay bagak, may baban ka na kayo, iti anak ko. Ha? Amom baraw. Nangasawa ak, adyakin pabaklay, iti asawak ti biyak me. Ha? Sana kumamakibiyang, ngem, adan mabaybayam.
San ba't akas tatipan nakamambok yung kaide? Itinabit kayo pa'y nang runay dagar aram ka kan ila. Tatang, Nalipatam ka din timbaga kidikan ka. Saan da kayo alabdan iti ayan-ayat yaw? Basta saan mo nga ipahayan iti kalbaryo di anak may. saan mo tatang? Anya ka di bagbagan ni Ela kada kayo? Saan may nga albanan tinaginawa biyag? Puno nga may sa tibangan tayo kunak manan. Nga mapay matang. Papabaklay mo matan ti parikot iti asawam. Awan mo't parikot kanyak tatang. Awan ibagbagak akasta. Ay, wan sa naparikot, nagurnong ka pare ti pamilyam. Ngam, numamwak nga sa baling aramidam. Kay kayat ko pa'y ngagsina kayo, kunak manan. Takabalan may abyagan, dagiti na. Anya manan ginagsaritaan nyo kan dyan. May bangga, pwede panakabaybay ana, iti pagrebengan na kadagiti na. Kat anyat na ko na. Awan, ngumidida mo, sinong basong batalak? Nga mo ka masamsam, hindi ununag na. Aga mo, anya ko ma? Saan ko man arumbang abyangan idaalakay? Anya nga roti mabaling. Kasta matan der aramidan na. Awan nga round. Uray asin naman siguro anak anak. Ikikir naman dati anak na iti pagdakasal na. Maawatan ka lakay. Ang no panunutan. Santa ko man idaabyangan. Kuma, no nasayad lagi dito ornos ng agasawa. Saan arumbang abyangan tapay dangam. Kastamat nga raw. Wan ba't kit di Bayan ragad din danagdangag sa gaba. Gabuti kinalanggong na yalalakay. Ay, saan ko nga'y palubos bakat? Nagyaman nagtalag kita ta, pare Ricardo. Anlay bagakin ka. Ora siya. Kahit ka man kasarita pare. Namingkat mas siya nakita asawam. Anya? Nalawagan na luklukam. Saan ka kadi amas siyang kingkuhan? Iti anak yun. Ha? Inaklon ni Monica nga da relasyon nyo. Kanayon ka pa'y mamat maturog iti boarding house na. Anya? Dahil kat palagi plahan kas may sagayang pare. Kat saan mo kung mga ikan iti sa bali akapapanan. Masyanak lang iti asawa. Masyan, wano korsonadam ni Ela. Anya? Ibagam lang no korsonadam. Tay pabusoy kan kuwana. San ko apagarupin akasta karug iti panagpampanunot mo? Balaagan ka, Cardo. Saan mo nga ibagbagakan ni Ela tinatutala? Tano inaramid mo reta, kagurakan? Awan rumbang akaguram kanya. Uray san asyak tinang ibagbaga. Dumting to ti aldaw amay butaktak matlang tinaramid mo. Anya? Awan dagas nga ramid adi may butaktak pari dyan. Dahita ko matilaglagi pa mo. Ha? Di ka di mo? Napudno ni Monica king ka. Ang mga nuko kwartaan na kalaan. Anya? Agpanunot ka ang tanasa babay pare. Ayop ka! Linsamot mo ni katikayat mong agawan, ha? Ibatan na kumapari dyan. Di na kongkosan. Saan ka kumangang bidot? Kano mamuak nga sa bali ang panggap mo kan Monica? Saan ka asantuan? Ibatan na kumapari. Ayop ka, Cardo! Saan masyak di magpedasa mo? Saan ka kabutang loko? Anya? Kandi nakdiktaran. Awan makalapod kanyak. No anya tikat ko nga ramidan. Agpapanpay pa nang ibulgar ko iti narugit nga aramit mo. Anya? Ang mga no idanon ko pa'y iti management ti kumpanya nga yan ta. Cardo! Oh. No i-report ko, apapa umayumpay ijay ti babaim. Umdas apakay katamawatam. Ha? San man asyak ti subsubukan? Tasan ko nga ayunan ti kalanggongan. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Apay, nagawis ka nga uminom. Saan ka nga salud-sol? Uminom ka kit dimat no kayat mo. Napulot sa ti ulong, honey. Uy, malugsawak iti dadyak kardo. Apay man. Ginalaga, kasaan nga gipulong ka ni Ella? Nga sakit din, ti pinalaagan na. Anya? Kanimbaga nakit din ako kwartaan naklaan. Ha? Yung sanapod nureta, saan ka ni, honey? Love naklaw na, saan ka ni? Wan? Talaga mag-alag ka? Saan mo kumapat-pat yung daya, Cardo? Kan ba yan? Tas si Tarakto iti kasta nga imbagan. Saan ako nakinkwa na? Ang mga nukursonada na ka. Anya? Ngayon saan napadpadasan ti mga ramid iti kasta? Mapatay ko lakit ni. Anya? Kan saan mo apadpadasan ti mang tutup kenkwa na? Tapatayin kayo adwa. Nonya timbagak. Aramidak. Apay, mabuting ka ang maamuan ti asawa. Saan nga iti dayta? Wes, no kabuting mo ti asawa. Sige, mapankalangan kan kwa na. Lipatin nakmatan. Saan mo ni kahari? Kayat ko pa yung mapukaw ni Ella ang sika. Really? Will, promise, cross my heart. Kasta, panat ni kaman nga ro, dalab na. Iba ka, nonya ti kayat mo apan ipanagnet ko. Aramidak. At ako sunadak nga alahas. Ikan na kumaitigatang ko. Wala. Mano na dyan? 7 or 8,000 pesos. Ano? Nagtakalan? Okay. Yung saan mo amaitin, okay lang. Rugyan nakmata na lipatan. Tas sumapulak iti mas napusat ti wallet na. Kanyat kinunablakay. Awan ni abalayan? Wan, napankan mo di Pangasinan, iti may isang anak na. So, Iniliw na kano dagiti apo ko na idiyay. sino nga dati agbantay ti balay da? Hindi nga tadyan na. Ni Suwa. Ayan nila. Iso, tibagaking kwa na tinamwa. Kasaritam no madamdama, tanda tinalaing abanugang mau. Kasta ka day. Word. Kasaritam tulatan no madamdama. Nalangarod. Kita amat nuan niya ti mabali na pagpalami estita. Nabanugak anagnag na aging kay balay da. Apay dagitay karkargam abadom kan pantalon mo dita bakpak. Ako, mga alak lang, ito yung mano apare sa kawas ko. Panawan na kami kini Junior. Talaga nga dan nang isukatam ka na kami. Panya ka din ito asasawa. Apay nga ron dagita. Mapana kiji balay. Awan kami ni tatang. Anya? Imawag ti kapsat ko, kat pinagbakasyon da. Ta mailiw da ka no, nangruna ka na kitya puna. Kasta? So may waksim ko man, timading atak mo kanya. Sa bagay, lukas naman bilang tipanggap mo. Yung sukat na kami, awan mabalin ko. Yung waksim da ita ko naklangarudan. Saan ka nga ron nakaluksaw Dagulit kang amin. Sana makawawat. Ulit. Sige, kaslawan yung bagakon. Iso no, iso. Ngam kuma, mangibingay ka mo diti sweldom. Nang runay tagpaay iti anak ta. Wen. Mang tidakto ka di. Sige, mapanakon. Pamanganod dan sa balya si Mrek iti balay. Basta market deti na sa ukanyag ti karuba da. Anang ibilinan na iti balay da. Pagkikit-kita na kanap. Apay adinay bilin ka ni Jan. Ay, nabayag ka numa at dinagaw-awid ni Jan ni Jai. Naminasan ka nulang sa nakita na. Sigurado nga idilangin may ditoy. Nay. Sino jarimwar kan bimanaw? Ni Ibut Jan. Kan adadagkal abakbak na. Amay. Paparan na. Kanayan nila. Isuman ti kasarita ta.
Isumat imbaga na tatang nanang. Ay, suwa. Wan ba? Kanyat nagsaritaan yaw. Imbag no bang tagmat lang iti para iti anak na. Imbagak. Adakan ko anan ah. Gabala. Sapay la ko bata santo ang mapasabak. Nagiti agay ay ayang may ti panunod ko. Tatang. Hala, iwak simpay la day ta panunutan kulas. Urayan tayo no anya ti mapasabak. Narigat mo't nun unaan tayo. Wanmat ngamin tatang. Malala. Nasayaat lang. Nusan to ang mapasabak. Tasan ko ngay palupos nga iriruman na ka. Magkita tayong ton malpas ti Joteng. Sige, sa dino. Ngamin, kaya't ko amaturog tayo di family house ni tawan ni tatang. Anya? Ay sus, kasanon na mo ba ni Jedi asawang kadrautan na ta? Saan ang panijay? Saan ko kayo di may skandalo dyan? Saan ka ama iskandalo? Sure ka? Ngayon, mas tagsagana ka nita, tadagasin ka. Sige man lang. Basta, saan ko kayo di may skandalo kan maipungot-pungot? Saan ka maaba? Huwag ko nakman. Saan ama pan ijay ni Ella? Alang aron. Okay nga rin. Basta pa. Bye. Bye! Namambalin nila ko mga gnad kami ni ijay ka ni Monica. Sana mabalin. Chismoso na kiti karuba mi. Sus, manit oras na. Altamad kaya man. Kasama di trabaho ko. Ni Monica. May mas pailang titurog na. Monica, honey. Monica. Ang payaya. Makatuturo ka pailaan. Aldawan. Mala daw ako niti trabaho. Anya? Bumangon kan kat agpulas kan. Anya? Kan mangantan ton itirwar. Kan agdigos kan ton iti boarding house mo. Anya? Ay, saan na karoon mo na di nagtikos? Man ano ko ma? Noong tartalas ka, umuna ka na rumar. Sakton di mangirikap iti balayo. Saka mabalin. Saan ba kahit nga da makakita kan ka naggapo dito eh? Anyamat. Bad trip ka man dyan. Nukas tamat laan. Saan ang to na sumurot dito eh? Anya? Saan mo't ani ila tilimogan ni tikot sini dyan? Imposible mo't na naturog di tani ila. Ngisot katwala. Ay. Talaga ang mading tinasumpi dyan. Maduktalan ni ila dito. Ay, saan ko nga mo? Noan niya di mapasamak kadakwana. Kumusta ila? Ah? Si kamot gam tagwalwali si tarubayan nyo. Wan man. Agdalusak man dito isak baya sumiro ka kati trabaho. Kasta ka di? Ikat ni pare dyan. Nakaringan? Ay, saan na namat maturog dito eh. Imakar iti balay da katugangak tawan ka nung kagbantay. Aya? Wan. Ay, kasta gayam. Kita mata mga nuwad na kadwanay di ay. Anya? Ako rabak ko lang. O sige, labsang ka pa yung dito eh. Sige. Nakitutak pa iti dahi dyan imbag ka ni Kardo. Imbag tarabak na lang ka no. Kasanong nagpaiso nga da isang sangpat ni Johnny Jai. Pinabak na kalaan. Umanay manid apang panunutam. Diyak man amo. Nagtibayo ak namin. Ay da, ila mabutuhan na bang isang pat ijay. Kasanon no sumangpat niya balayan. Amo namat nga taan. No niyang aldaw ti sa sangpot ni tatang. Sa bagay, Mapanak to man nagpaiso di opisina ta dyan nanang. abay, Manipod kami ni Din Makar. Saan pa yung imay dito eh. Oray sa rongkara na kumamot ti anak mi. ay so Kan pambarak na tan adumawat iti kwartana ah. Nabayagan na sana nang tan. Oray para laan ko may tigatas ti anak mi. Talaga bili baking ka pare dyan. Apay manan. Kunak no nila di ka domi di kot simsan mo't gayam.
Anya? Itay lumabas sa kiti balay na katugangam. At damat ni ilang agwalwali si tarubayan da. Ha? Kunak may isot kadwa man naturog iti family house yo. Palasin, Ricardo. Saan mo ko mga ibagbagat nakita? Mabuting kamadlagayam amamuan ti pamilyam. Ngam na itured mo tinagarami di kasta. Mabalin, basta awan mangintantanon. Apay, masargam nga rod tingiwat dagiti labid. Anya? Oh, da ka magkayam dito yung Monica. Uwan. Apay, dakas? Ururayang pa rin niya? Uwan. Sweldo yung itasan ka din? Awan, anya ko man no sweldo mi. Ang momontiran ta, Cardo. Talaga ka di nga inlay-layon yun, ti relasyon nyo? Uwan. Apay, umapal ka. Anya? Siya? Umapat? Anya kamok? Siyempre, adu ti agmamauyong iti kinapintas ko. Kat amangan no may saka kadakwada. Saan ko akaya timang subsublat iti ay ayam ti sabali? Ano niya kinunam? May saak nga ay ayan? Saan ka di akasta ti kaipapanan ti relasyon nyo? Amo nga da asawa kan anak niyan. Katitikaano man, saan nyo ama balin ti agasawa? Anya katasaanan? Siya kay ayatan ni Jan. Saan ka di ati asawa na? Ah, kasta? Ti sumungad. Nailang asawa ni Jan. Anya? Sige, Cardo. Manawan ka pa. Kaslan na pututan akigaw ti ampang. Oh. Kastao na'y partak nang imatayo. Cardo? Oh, Ela. Adda pa ila iti unag ni pari dyan. Asin di nagseksi ang nagdardara sa mo tayo? Girlfriend man samat? Saan? Girlfriend, di may sakaduhami. Apay nga ro dati manaw itay nakita na. Saan? Gusto lang agpakpakada ni tay. Kasta ka di. Oh, sige, may ka. Sumalik ta dito opisina. Sige man haron. Nagsweldo kayon? Nagsildo pa ilang. Kasta? Hun. Kung nabayagan na saan nga may balay ni Jan. Kat may kukitaan, kan dumawa ta kiti sweldo na. Oray maigatang lay ti agas ti anak niya. Una. Maya. Tama nga no sa bali pa di mga alay ti sweldo na. Anya? Kuharabak ko lang si kakit dimot. Si Kamot, tila'y bagbagang. At dati tati asawa? No kaya't nakpaya magkita. Umay kay ti restaurant nga ta iti sango ti opisina yun. Di, Ella. At na dito eh. Uwan? O anya? Mauray ka? Sige. Ay maglangan, tanda dito warehouse. Anya? Kasano? Mauray ka wino saan? Umaya, urayan na. Nasayaan. Kat kayat ko. Itad mo amin kanyak ti sweldo. Anya? Kayat mo? Wino saan? Pagsalitaan ta rita. Mabit lang. Sige, bye. Kita man lang. Talaga di na kaya't nga ibatan ti loko. Kuhay lang. Madamdama ka no ti sweldo. Uraya man. Mapanta pa iti restaurant iti palaso iti kalsada. Sige. Saan? Dito yaklatan. Mapandakit din. Matiktikang kalaan dito eh. Alaman lang. Awang ka naman dyan. Nagdardaras ka no ita arimar. Saan ko gaya man na si puta? Anya ti kaya tasawan da ito dyan. Ella, kasano nga? Ricardo? Sorry pare. Saan mi nga mo? Ngadda kayo dito eh. Iso ka di, tinang iso ka tang kanyak dyan. Ayog ka! Iso ka dati asawa, mahani? May sakak, may! Ayog ka!
Isumat na gaya masan ka na sumangsangpret. Kampimanaw ka pa yan, tada kayo sa balya ka din lang. Ayok ka! Padasin na tiyang parang dito niya magkita na. Ay, agdal na ka bakulas. Sana maalay ti pinudot na ito. Minalaga ka din. Gamgaya po no tiatap ko nga damadingar aramid na. Noomay di dyan, agsarita kayo anak ko. Urnusin na ito. Anak ko, nak. Awanan ti pa nakaurnos na ito, inanang. Amo, dapat patagan kan ko na ti babae nang amda kami nga gina. Ha! Saan? Hindi na patbadasan ti dumaw dito ito tagtagbatik ko naklangan ro na yun. Kakabikulas. Saan mo ang pag-arienta pungtot mo? Tama nga nagbanag ka lang adakas. Saan niya ko ba? Ay, Saan ko ngay palubos nagsagaba ti anak na gapoy ipasurot ti sa ero at tao. Apay nga may kapayla dito eh. Pagsaritaan ta ko maray toy. Anya pilat magsalitaan ka. Mabitaan. Irwar ko amin dagiti badong. Taala man. Sana day tati gagara. No di kaya... Awanan tirong nga pagsaritaan ta, dyan. Mabitlaan. Irwar ko amin dagiti badong kat pumanaw kan sakbay amasangputan na ka ni Tatang. Alya? Saan ko kaya nagbali na kriminal ni Tatang? Oh, naita. Ada amin na tantibadong. Ha, Ella? Ada amin nitan. Nakasako amin ng tibadong dyan. Isang pangasim. Pumanaw kan. Pagkagayam, jawanan ba yung alalaki ang pasurot ti sa ero? Pumanaw kan ko na. Kay padang kumakan, iwan mo. Ay, awan. Agpalang ka ko bakulas. Pumanaw kan ko na. Kat saan ka ito magpagpakita pa dito? Pumanaw kan. Pag... Kaya pinapanaw mo na niya sa ero. Binaybay anak ko ma, anang tagtagbat kang kwana. Tatang, diyak kaya nagbalin kayo ang kriminal. kaya't mo garod, di mabalawd. Sarabali, mabalo na. Basta para iti anak tabakan. Iti apo ko ta. Ay, sus ko nakbet. Asan amaala iti pinudot ti ulo na ito eh. Nagasa. Tasan asyak tinaranaan na ita imay. Huston, Tatang. Saan kayo nagpungtot pa'y? Imbagak asaanin nagsublipay dito eh. Kasano pa'y dagiti aginala kay. Pinapanaw mo tani hela ti asawa na. Anya kasalaw. At datamag. Adya, Saan ko ngay palubos alumangan amangan dagiti agina nang runa iti apo ko. Napigsapay. apay gabi na nagbalin mo tin akas chay ni Janda. Nagsingpot mo't ide. Singpet kiti ba? Masapol ang kasaritak ni Abalayan. Masapol ang mamuan na raydoy. Naskan ka di bay. Nasken! Tapno muna ti aramid ti anak na. Apay ana aramid ni dyan kanyak ti kastoy. Anyat nagkurakan ko na. Anyat basol ko. Apay ngayon sugat na kami iti anak ko. Naulpit. Saan na nataktiran dagiti karina? Dagiti sa patana ay tinaglantip-tip puso iti nadaangal. Diyan, nayan nitan dagiti karin. Nagsangsangit ka manad, anak ko. Ay ayak lang ti bagik nanang. Lipato mo, ti awan sirpi na lalaki. Nanang, siguro naragsak ikan iti din na ti babae na. Ha? Isut pinili na. Imbis ada kayo nga agina. Saan mo na pagsublian pa ay? Saan ka nga agdanak, anak ko? Ada kami kandatag mo. Saan na kayo abaybayan, anak? Agyam anak nanang. Naimpaglakit din tanda kayo.
Sige. Uminom ka. Nasakit tinagam mo? Hindi pa nang papanaw kan ka asawa. Saan? Apay nga rin nagbarbartek ka. Saan ko alam naman na kasto ti pagtungpalan ti amin? Anya? Kat? Agbabawi ka? Saan? Nagparpak bagay ti pasamak. Agyaman ka. Tawan parikot ta. Monica, Nga agbabawi ka, ha? Sige lang. Awan parikot. Adu, ti mabirukak dita. Kasukat mo nga uray 5. Nay, si kamot gaya mo kardo baraw. Ay ka, sobra ka Oray saan na nana? Hindi ko ma-elan wadda. Aday di kwarto da nga agina. Kasaritang lang kumabihit. Nala, sobra ka nga ro tayo bakbaraw. Agyaman ak nana. Nakapasyar ka mat kardo. Wan, at dangin papaitit ni dyan. Oh, dito eh. Anya day ta sobre. Para kano kada kayo nga gina. Para kin Junior. Kwarta. Wan, nagswildo kami nga may medical man. Isublim day ta kardo. Jak awatan. Ngam, Saan ko kasapulan day ta? Agbiag kami nga gina nga uray awan itad na. anya. Mani po di pimanaw. Awanan ti karbangan na kada kami iti anak ko. Kilopet kung anaming pinsan ti amin kada kami. No kasta, talaga? Adi mo awatan? Saan? Isublim kan kwa na day ta ito na lang na iya ampang ababae na. Gusto na unay ti inaramid mo. Ibarik na ba akagurab iti inaramid na. Wala na. Talaga kagurgura ko. Tiya ko ng bain. Ibarik na ba Tinalaos agurab kan kwa na. Gapoy ti inaramid na. Talaga. Taday di ayak nga awan kaasping na nga impaay ko kan kwa na. Gura itan ti kasukat na. Numay papan iti panagbiagyaw. Saan ka madanagan anak ko? Saan kayo agpising? Wala na. Sana bali? At na trabaho? Wala. Hindi na doktalak tinaramid na. Kantin manaw dito eh. Kakurakon. Ang bagra nga guraan na. Kaya naging si bibiyagak. Bakit? Saan ko apadabawan dito'y balay na yasa ino? Nala. Gusto na itan apong tutbaw. Ilaga saan na abakadapaw ditaw eh. Nakagurgura ba't tandi ela? Rumbang lang. Sana ka pabor. Nuawatin na pailang kalbasan tinarabid na. Ay, wun kayam. Nakasarita mo, di abalayan. Juan, kadayay. Nalaos ti pungtot na isu apimadaw mo tan iti balay na. Kadadyan kan ti babae na. Tiyag na sangyay. Nasayaat. Tasan na akong sintiran di naramid ti anak na. Nukas ta tinarabid na. Uray iso. Kagurak matan. No ayunan na ti mading aramid ti anak na. Ay, anya lakit tindagi tinapasamak kadakwada nga agasawa. Pulos, ajak namdabaan na maaramid ni Jan di kasyay. Anya day kinunam dyan. Ala, ti ubing itidan na. Wan, Saan ko kay tagaw awil iti ubing? may mailiwak iti anak ko. Iti anak mo, wala iti asawa. Awan kami ni Ella. Saan ko nasublihan iti kaanuman? Nasayaan no kasta. Saan ko akayat amapan kay Jay? Kanunaan ti amin. Saan ko akayat nga alaam ditoy? Agaw-awaran na? Ha? Nung ka? Sak ati mga awir. Kasanon ti trabaho? Ha? No ipilit mo ti kayat mo, agsina talangan. Anya? Agsubli kalaangan ka nakwada? Saan? Saan ako nagsubli ka na ko na? Kaputa ay ayatin ka. No kasta nga ron. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Kan saan mo apadpadasan ti mapanijay? Nagpaidam ka magtan. Saan ang kinapaidam da ito eh? Ngamjak ka
Kaya nagkita kayo iti dayjay nga ela. Ang luwan at awan di napalabas, si punta di ipapanaw ni Jan Lakay. Pulusan at di nagparparang. Kanya ko ma. Kanya di ati nakalaglagi pamkangkwana. Saan ko nga rin mo? Doa pa analagip ko. San mo man ngay palagip kanyak na yataw? Nagburag lang di darak. Gabot inarabid na kadagitagi na nang runay di anak ta. Lakay. Imbatag da di awan kasping na di anak ta. Ha! Tinaptapaya ta kaslaitlog ti kayarigan na iti panangipatag ta. Ngam, kasakit ti kasat na kinayat. Talaga akas na tibiyag. Saan apasig aragsakit wano kay papanad ni Ayat. No adaragsak, ang dalim daw. Wan ngam, apaya kasta ti kasat na. Nagkayat iti awan kasping na. Yung too kadalim dumatil nakam na. Iso akagurak na ijay alalaki. Kasanod, lumapanunot nanto ti agsublay. Kanya! Magsuble! Ha! Uwan, kat nagbabawian na nagili inaramid na. Saan napadpadasan tagbalinak ang kriminal? Anya, Nalawag na itang imbaga. Uray talakaya kon. Itog-tugawak iti pagbaludan. kulas. Iso pang asin na tasaan ngagbagbagi na kanyak. Nuan niya timbagak aramida